Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Miss Kuya, paabot ako sa parking lot, ha? Sige. Paabot ako dito. Sige, bye. Ganyan lang. Oh, what a small world. Nagkita na po ta, JC. Nga naman nagpagkita ta. Angay ba ng ikatinga, babes? JC, Franco! Sir, yes, sir. Lingog-lingog lang dahil. Dolre. Ngano, sir? Ikaw ba? Sir. Ngano man eh? JC, ayaw rin kong pagbinastos, please lang. Kalmalan ko, pero lagot ko. Naglagot ka? Bisag unsa pa kakalagot, ayaw panghilabot. Ayaw panghilabot og tao kasabot ka? Buhi si Franco. Unsa pa sa niya, ha? Sipok ding una ko. Ha? Sipok ding una kong kakita ko ninyo. Ha? Unsa? Nga naman rin makakita ka na mo. Nga, maguna-una ko ninyo, kalagot ko. Nga naman ko tayo, tayo paragod. Nga naman din maghuna-huna ka na mo, ha? Aw tingali, ako maghuna-huna ka. Pero kung giapilin mo si Franco sa paghuna-huna, magduda ko nga nabayot ka na. Unsa man? Ako, bayot. Oh, Bitaw, sir. Basig, nabayot ka. Idire. Sir. Ayaw taon, sir. Mag-isay taon ng sinina na ko. Hida donasyon na ba ng gi-sulob taon na akong sinina, sir. T-shirt ay. Minaw ha. Tanawa ko, tutuki ko. Di ko gusto kuyog-kuyog kang babes ha. Di ko gusto kuyog-kuyog ka. Sir, si Miss Babes, sultihan na. Di ko makakong sultihan na sa kung amo. Di ko kamando niya. Maba. Buhato ni mo voluntaryo kag biya gikan kag babes. Sabot. Bida, maglisod kong prangkas pagbiya. Sir, prangka lang no, maglisod kong biya niya. Nga maundang ko. unsa man gyud problema, ha? Nagselos ba ka ni Franco? Tural. Kuno na ko. Silos ko. Ore. Sir, secure lang ka, sir. Kisam, tawag kumparar mo, sir, oy. May nang mahibaw ka. Nahibaw de ka. Ha? Nahibaw ka, di ka magsilbi kumpara na ko. Kumingking na ka. Sir. Wakas kumingking na ko, do? Sir Jesse, trabaho niya ako, sir. Driver ko niya. Way kapin, way kuwang. Ayaw gira. Pasidan ang talang yun ka do. Ayaw gira taon, ha? Sige, sir. Biyaan ta mo. Buwi sa kubi. Oh. Okay, request parking lot. Miss Babes, isulti mo. Para kasabot mo duha. Padayon lang, Franco. Sir, Jesse. Bye, sir. Bye, pap. Sus. JC, naunsa man ka? Ha? Naunsa ko. Murag dili naman ikaw ang JC nga ako na ilan? Sang. Ayaw pagpakauwaw, eh. Hibawaan ka sa itong mga barkada, no? Nga ang imong selosan, mao ang akong driver? Makaingon gud sila nga cheap ra kaayo ka. Babes. O gamay sad kayo imong pagtan-aw nako. Ayaw pun eh. Ang akong gibati, JC. Nga no? Sa pali imong gibati. Akong gibati. Nga ingon og sa nagkahanaw na ang akong bilib nimo. Hiyamat rukot. O kung mawa na ang akong bilib nimo, ang mahitabo, scratch na. Scratch? Oh, Scratch? langkaton ka na ako sa kong panumduman, JC. I will forget you. Babes. Ya, saan naman, Miss Babes? Kasabot yung siyang boyfriend? Okay na, Franco. Bida, sir, oy. Nitan man ko. Da, pasag dito eh. Kagwapo niya pagkatao niya. Insecure siya na ko. Ayaw glabda imong Franco. Oy. Di, oy. Ano kong taon? Ako na lang. Bida. Maggumpain yung relasyon. Tungod lang na. Kon pananglit, kulatahon ka niya. Uy. Ay lang man, babes.
Miss Babes, ayaw lang taon. Palihog lang, ha? Ayaw lang taon. Samo gani, ma'am. Miss, mamon lang tika kay amo lang tika. Mm. Kung matuhog ko, habol ko. Kuob ko sa habol. Pero di pa ka glamok. Nya, kulataho na noon ta, bida. Takong di malas ano eh. O kung mahitabo, musukol ka? Bida. Akong galing ng lumigas. Ako pa. Franco. Tuyuan ko niya. Ngitaw siya timbangan. Timbangan? Oh. Pero unsaon man? Pero ipatimbang ang mga ngipon nga mataga kikan siyang baba. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. May sekreto sad ka, Franco. Sikreto? Unsang sikreto Miss Babes? May sekreto kang hambog. Unsa? Hindi, Miss Babes. Og, mao na gusto nako. Kinabang tao nga mantigo sang mulaban sa iyang pagkatao? Wala na karon ka ng sakripisyo eh. Kung kaya nga musukol-sukol. Pero kung dili, dagan. Miss Babes. Sige ba, mo part Andy? Si Franco ginakaingunan eh. Sa unsa? Nalimot tas babes na ako. Mao ba? Wala gid manawag. Nagpasabot nga nalimot na siya nako. Ug si Franco may hinungdan. Andy part. Pero okay na. Sila na mag-ipirmi magkuyog. Natural. Kay driver man si Franco niya. Pero ako malipay ani. Glagot ko, honest pa. Andy part. Anhi ko no magsuruyan si JC diri. Sa may new star. Pamasilan ning ako. Daghan man ang tao diri. Tungod tingali kay daghan ang gi-open nga mga butik. Hello. Babes. Hello, babes. Yes, JC. Napiton di ka arita diri mag-dinner. Di ako sa Philly karon. No, ikaw lang. Nakakaon ako. Mao ba? Kasi ikaw ba ni mo sa pagkaon? Si Franco. Franco. Unsa may diferensya ha? Tunay na kong diferensya, babes. Tungkol kay, sobra na nga kung silos nga gibati. Naginubra na. JC, putla ng selos nga imong gibati. Kay putlon ka na sa nakatong relasyon. MC. Can you afford? Why not? Quits na ta. Are you sure? Yes, JC. Make your own way. Find your soulmate. Kay mangita kog ako, okay? Babes! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.